Maputo isa, di ba, gabi? Ganyan ako nga, gabi ba, dili na mo isulat na mga order, no? Unya, dito na po, pagbasa-basa na po na ko sa comment, maog yun, ay di, yun. Pohon kung itugod sa Ginoo na magkita ta, wala jud ko'y kalagot sa imuha. Kay dili na nauso karon. Proud ko sa imo ba? Salamat, sir. Ginagsan mo daw kag mga tao ron. Maing bungkag, this is your proud bisdak boy, Chito Samontina. Ug mo kini ang pinakauna nga chit-chat nato sa tuig nga 2023. Ang kaning atuang guest nakaila ra nako ni sa usa ka kan-anan dinhi sa Torres Street, Davao City. Ako ang na-post ang kining tawhana kay grabe ko kalipay sa iyahang gibuhat gyud nga serbisyo. Dili matag-adlaw nga mukaon ka sa usa ka mga establishmento nga malipay kaayo ka sa serbisyo sa usa ka trabahante. Naa pa gyud ay ingon ani nga klase nga trabahante nga grabe kaayo gyud mo muhatag og serbisyo maski pagpila na sila ka oras nagtrabaho, maski unsa ka kapoy ug for sure naay mga ginaatubang na problema sa ilahang balay. Pero siya nagpakita gihapon nga madasigon sa iyahang pagserbisyo. Kanina gyud makauban na nako og usab kagabi ilang ako ni nakauban na in love gyud ko aning tawhana si Jaybert Lobo, also known as JB dinhi sa Cafe Demitas. Jib, welcome finally. Mayong bungkag. Mayong bungkag, Jib. Sir. Grabe kagabi ilang naistoryahan po nato ni JB no nga ang katong pag-serve nimo nahimuot na kaayo ko. Unya pag-serve na nimo sa katong dessert, no ta among gi-order nga banufi ba to? Banufi og carrot cake. Banufi og memorize gid mo. Ang banufi og carrot cake pag-serve niya pinaana pa siya mas lami gyud ning banufi kung naa kay kachitchat. Dito ko na kay ko. Follower. Sabi nako, mabuotan lang siya kay basig follower kay kaila. Sus taod-taod kay madungga naman ako iyahang style gyud sa pagserbisyo. Dito ko nakaingon nga murag kuyaw gyud ning tawhana pag-abot sa pagserbisyo. JB, nag-viral ang imong picture ug ang imong kamaayo sa paghatag og serbisyo, JB. Unsay nabati nimo ato bay? Una sa tanan, Lord, thank you. Salamat ko sa Ginoo kay unexpected, sir. Wala ako kabalo. Hinahatag lang po na ako akong best. Kay mao man na among mission everyday diri sa Damitas. Ang mission namo to make the guest satisfied. Mugawa sila malipayon. Mao lang gyud na everyday mao gyud among mission. So katong kagabi na nagkita ta, parang simple night lang. Yes. Nalipay ko na nakita ta ka, uy, Sir Chito. So kung unsa akong ginabuhat sa uban, mao na pa daw akong gibuhat gabi. Pero thankful kay ko sa na-experience na ako, unexpected. Diba, na viral. At least, maka-experience po rin ko gingunaan sa akong kinabuhi. Dugay na kang waiter dinhi sa Demitas. Yes, sir. Daghan kog nabasa nga comments nga nagsugod pa lang ang Demitas na anak ka dinhi. Actually, sir, sa pag-open sa Damitas, wala jud ko. Kaya nag-open ang Damitas December 18, 2009. Okay. Nakasulod ko August 7, 2010. Nangutana nga ako ang boss, so di na ka mahawa diri. Na ko, ma'am, kung kinsa kong amo, mao na jud tong taga-ag serbisyo. So mao to. Kintahin nimo pirate sa imuha nga JB, himuon ka na mo og kuan manager sa kaning nga restaurant. Masugot ka? To be honest, sir, dili jud ko. Ngano man? Ngano ang rason? Sa kuag yung boss. Kay istorya lang ako gamay, sir. Dito jud nako nasulti na kanina boss, kung naamang ko diri lang sa Davao magtrabaho, diri na lang jud ko. Wala jud koy balhinan. Nanganak ko sa akong first daughter. So kadto na times nag-eskwela pa ko, wala jud ko, sir. Ni-try ko duol sa baguhan pa ko ato, sir. Mga kuan pa ko adto. 4 months, I think. Ma'am, pwede ba ko mag-CA? So yana siya. Okay, wala siya daghang kuan. Okay. Wala daghang pangutana, hatag. Ma'am, ikaltas lang 1,000. Kasi 1,000 daghan kag kwarta. Yan daghan kag kwarta. Dili 100 or 200 okay na. Nakaingon ko sa akong sarili. Wow. Lord, thank you. Marag maog yun yung ipadala po nimo, Lord. So, on that day, sir, nakaingon jud ko kung unsa akong mahatag na tabang diri sa Damitas, buhaton jud akong tanan para sa iyaha. So, to be honest, sir, daghan nagapirates ako diri. Sama sa akong ginaingon, happy na ko diri. Happy na ko na dako kay kong kalipay diri.
dili lang sa akong trabaho, sa akong boss jud. Dako jud kay kong pasalamat sa akong boss sir, sa tinuod lang. Dako jud kay kong pasalamat sa iya. Ha. Love jud nako akong trabaho dire, akong mga katrabaho, ang akong mga kailan na customer. Happy jud ko every day. Na namuuli ko sa balay, mas daghang problema, di man ta perpekto na jud problema. Pero pag abot na ako dire sa sulod sa Damitas, ginasure jud ako na akong problema dira lang sa ka. Balikan lang ta kaunya. Unahon sa ako ni mga customer. Kailangan jud ko maging jolly kay wala ko kabalo sir. Ang mga nanulod rin nga dagko po kay problema sa gawas. Diba? Wala ko kabalo sa ilang gipag-agian, sa kung joke-joke na gamay, naganahan na dahi siya. Diba? So, nasa problema na dako, mas pila ka minuto. Ako ang napawi ba? Nawala gamay. Kaniba na agiani mo ni sa training na dapat ingon ana ang pamatasan. Nganong ingon ana man ang imuhang mentalidad? Ang ako ang mga mentalidad sir sa trabaho, dili lang tungod ginasweldohan ko, dili lang for the sake sa sweldo. Kailangan ko ni buhaton. Happy jud ko, happy ko makakita og tao na malipay pod. Wow. Pinaagi sa akong serbisyo. Marag achievement sa akong part sir ba na everyday mao na akong gina-goal. Everyday na kailangan masking napulo ka tao na ako'y mapalipay karon. Pagawas nila sa Damitas, makita na ko ilang katawa ba. Katawa mo tatak sa ilaha. Mao gina akong gina-goal. Training wala kay ko'y naagian sa college ko nagoy mga training pero nahasa jud ko diri sa akong mga na-encounter ng mga customer klase-klase na yung mga bastos kanang mamalikasay pero ang pasensya naalang gid dira the way nimo pagdala unsa nimo pagdala masing unsa pa na ka stricto pero pag ipakita nimo na genuine ka anang sincere ka sa imong ginabuhat ilaha gyud nang ma-feel tuo jud ko ana sir ma-feel jud na nila masing unsa nila kalagot masing unsa nila ka balasubas pero pag makita nila imong sinseridad sa imong ginabuhat eventually ma-feel gyud nila mao gyud na ako ang gina-goal every day as in 13 years na ako dire para mangud sa ko every day kailangan ako maka-learn dili ko mag-stick na ay howd na ko howd na ko kaning ingon ani dugay na ko ani gusto na ko karong adlaw na ako'y ma-learn sa akong mga kauban dili lamang pinaagi diri mga experience sa kinabuhi ba sa customer so mao gyud na sir Cheat na gusto na ako na makita ang mga ngiti, smile ba? Sama pa sa akong picture, show me your best smile. Show me your best smile. Okay. Naagi mga uban nga mga waiters nga usay maulaw ka nga manghangyo kay strict og naong no marag maglagot o dili approachable pero sa imuha makita sa mga comments sa babasahan nako nga kuan kay ka kanang joyful kay ka sa imuhang ginabuhat JB kani bang imuhang pamatasan asa man ka naliwat ani JB naliwat ko sa akong mama sa imong mama kay wala mo kaila sa akong papa sa akong mama na lang. Pero ikaw ba nagdako ba ka nga naipapa or nagdako ko kauban akong stepfather na ginakaila dyan ako na papa bilib po kay ko sa kugihan gituring na dyan ako siya na papa nimo na ko yung mga blessings po na maabot sa akong kinabuhi i-share dyan ako sila kay makita dyan ako akong stepfather na ginapakita dyan na mahal niya akong mama ug kamo pod ug kami akong iyang mga apo ginaturing o mga anak ginaturing dyan na apo ba wala kanindot ma-feel gyud na ako na genuine kay ang paglove sa mua wala pero lang siya napilitan. Si imuhang biological father kano sa imuhang last pagkakita sa imong biological 3 years father? 3 years old yata ako, Sir Chief. 3 or 4. Pagkahinumdum na kay ma-remember sa iya. Oo, naapa kay naa siya yung mga igsuon na nagaadto diri. Nagaadto, gusto daw ko makita. Pero wala man siya ni uban. Gipangutana gyud ako asa si ako giingnan jud ako sila. Kung makita mi ni papa nako, Papa Alex, di ana jud nako. Wala man ko'y masamang tinapay sa ihate. Istorya mi dira sa baba. Ay syempre, dili ko maabot diri kung wala siya. Pero nag-try ka JB og reach out or sa iyahang mga igsuon. Sa iyahang mga kay nakakaon man diri. Nakakaon diri ang iyahang mga pag-umangkon. So wala lang ko kabalo sa reason. Naghatag kog number. Wala ko kabalo sa reason nga wala lang sila nag-reach out. Kintahay JB ang imuhang papa, imong biological father. Yes, sir. Nagtan-aw karon okay, sir. sa chit-chat na to. Unsa may gusto nimo nga isulti sa iya JB? Pa, mayong bungkag. Pa, pohon kung itugod sa Ginoo na magkita ta, wala jud ko'y kalagod sa imuha. Kay dili na nauso karon. Kuan na lang kay karon ba na wa ta kabalo
Sa panahon karon, wala ta kabalo. So karon, ang gusto lang gyud nako magminahalay. So kung magkita man tapuhon pa, banding ta. Kung okay lang sa imuha. Kung okay sa imuha, okay man kay sa kuha. Banding tang duha. Chill-chill, dagat-dagat ba. Pero di lang tama ubag chicks. So, bitaw pa. Puhon-puhon, Papa Alex. Puhon-puhon, Papa Alex. So magkita man ta, in God's will. Okay kay ko pa. Wala ko'y ginatanim sa mga nakasuko. Wala ko'y mga huna-huna na dautan para sa imuha. Atuan na ng kalimtan, dako na ko, pasalamat ko. Tungod nimo na ako ning kalibutanan na experience na ko kung unsa kagwapo ang kalibutan. So puhon-puhon pa magkita ta. Kita kits. Ang mama nimo, ang gidak-an nimo nga trabaho niya is tindera siya. Manindag saging. Manindag saging. Asis po ko dati, ako po'y tigtuhog. Tigkahawd mo sa kugmat. Hawd mo kugma ako, tigkambyo. Sagay, makakupit. Bata pa man to. So dito nimo siguro ang training na moatubang nakag-customers no kanang mga mamalitay. Dati siguro yung nana, isa po naka-factor. Kay dati ni mga mamalit sa mo taga City Hall, istorya sa kuha. Nana, siguro mas dito ko nahasa ba. Kuan ka kanang stepping stone to nakaw dito. Oo, unya marag nagdako gyud ka sa dalan. No, lahi ra gid ning kanang magdako ka nga tawagan na street smart. Street smarts. Oo, marag ana nga. Boulevard ba ako? Boulevard, Atchop Boulevard. Atchop! Pero grabe ang iyahang memory kay. Oh, di ba? Grabe ang iyahang memory kay. Mao po to isa, di ba, gabi ngani ana ko nga dili, gabi bay dili na mo isulat ang order, no? Unya dito na po pagbasa-basa na po nako sa comment mao gyud ay di gyud ay katig sulat og order kay memorize na dayon nimo. Grabe, Jib. Kaya kung magsulat ko siya, mas malibog ginawa ko. Kaya nang nakoy ka ng pangsulat. Pag abot na ako dito sa among cashier, magsulat ko sa orders, mas madugay ko ba? Unlike kung nanasa kong utok, mas dali na ko ma-perform akong ginasulat. Tama. Sanay na lang po ko. Pero gina-make sure dyan ako na di na ko malimtan. Kaya pag na-malimtan, piti. Kaya mawala din customer sa dong, 15 may kabog, di may isulat. Anak ko, ma'am, binuangal. Ma'am, pag na-malimtan, ako'y bayad tanan sa inyong gipang order. Challenge kayo, masyagit. Bantay, bitaw na. Napajitan, kami-kambi na silang lingkod, sir. Wala dyan kong gina-challenge ba, kami-kambi. Pero makitaan, masiplatan, ay nakami-kambi mo. Pag-serve, oops, bili na yung mga ma'am, kinagambyo mong lingkod. Mga tawa. Ang tanaw sa imo sa mga tao gyud malipayon, mao gyud na ang mga common nga comment. Malipayon. Pero pag abot ba sa balay JB, unsa man po'y inyohang ginaatubang? Dili mag yung maiwasan ng problema. Mag 10 years wala dyan may dakong away. Wala may away sa kwarta. Wala may away ka ng babae-babae. Kaingon dyan po muna. Okay among panag-uban. Wow. Kay dili dyan ko gusto na makita sa mong anak kasi gimig away. Magsinagitay mi. So mao dyan akong giingon sa'yo na mag-istorya min duwa. Mag-away man ta, dako. Kanang kita lang makadungog. Ayaw ipakita sa itong mga bata. Kay kung sa ilang ma-feel ba, bata pagod sila. Sa ilang ma-feel. So ako, gina-make sure dyan ako everyday na okay sila. Duty ko, mana sila kaon. Siyempre, nadyo ko ibilin po kwarta, mapangkaon nila pagkagabi, kaya di man ko kato dusay, kaya sa kabisi. So pag uli na ako sa balay, mo to, say, malipay po kayo, matapak akong anak. So gaton, mga ikpasalubong. Lamig kay sa feel, makawalag kapoy ba? Di ba? Masiun sa kagi kapoy. Duha ka buok ang imuhang anak. Puros babae. 11 years old ug 4 years old. Kasi mga pangalan niya, JB? Chloe Sofia, akong eldest. Okay. Tapos akong youngest, Ellie Atasha. Pangalan sa akong wife, Jacqueline. Si Ma'am Jacqueline. Ma'am Jacqueline. Oh. Naulo si Ma'am Jackie. Pinakaganahan ako, sir, kay matinabangon kayo siya, sir. Labi na sa akong pamilya, ug sayang pamilya po, sir. Gabi siya ka matinabangon, sir. Balag wala siya, sir. Mahatag lang niya ang mga unsay para sa amuha, sa magtabang siya sa laing tao. Maduulan jud siya. Labi na sa akong pamilya, sir. Grabe jud kay na siya, sir. Balag. Ano lagi? Sige lang. Sige lang. JB, daghan king salamat. Naay nag-comment sa ako actually. May nag-comment. Kay ibaw ba kakagabi? Pila na ba ang reactions?
JB, imagine na 88,000 ang reactions. 4,762 as of right now sa to ang pag-chit-chat. Mauna ni ang mga naabtan. Unya, wa gyud tanang ga-share. Gina-share gyud ang kung unsa ka kamaayo. Wa gyoy maski ni isa nga niingon nga ha, muyaw-yaw ko kay puro ra ni maayo pero ako kabit. Ah, dili. Kulbaan. Pero bitaw, mas nanggawas ang tinuod ni mga baho gyud JB tungod ni ani nga post ug nainiingon isa nga how I wish no ana siya nga wow, imagine for every reaction of this post daw kato nga post, for every reaction of this post nga unsa to it could be convertible to cash na 1 peso dako na gid kayo ang imuhang makwarta JB. Gustuhon man ako no pero di pa man taan kadato nga 1 peso for every reaction dili pa nato na pohon siguro JB pero sa pagkakaron kay kani kagabi gid nakuan gyud ko gabi JB giingnan natagaan ni JB nga kagabi man gud paghawa namo sa restaurant kay ang kambyo naisipan lang po na ako, kaya na-overwhelmed lang po siguro ko sa mga panghitabo. Kaya nalipay gid ko sa iya. Kung wala na ako kahuna-huna, kung pila akong hulbuton. Baski kung pila tong kambyo, kung pilang kambyo, mo na ako ihatag kay JB. Kay nalipay kaayo ko. So, paghatag na pala akong natag si mga JB. 5 to sir, 5 dako na kayo. Dili to 5. For 400 plus. Oh, 400 plus na to. 400 plus na to. So, paghatag na ako, niya na nasakinan, niya na ako mga kauban, giingnan ako akong team ko, feeling na ko, baga may ragid kayo, nga akong nahatag ba niya. Gusto, nagigay ko nga mabalik, pero ma-awkward, manggogo. Pero sige lang, pangitaon akong Facebook ni JB, mga hatag kong Gcash. Wagana ba, pero wala man ta, nagdayon, ingon na ng astor, kinagka-chit-chat naman yun. Pero kabalo ka JB, kanikit, tungod lipay lang kayo ko niya. Daghan, maglagot ko sa mga post, bitaw nga, ay nasig dagang storya dia hatag nag-tip subukan ning mga tawhana oy mo bitog alangan na mag-isulti pa nako nga nang hatag kog tip no pero okay gusto ninyo maipakita gyud nang hatag bitaw asa to ako ang pitak asa to ang pitaka nato dira para wala na daghang pangutan ng mga tao sa mga tip din sa mga tip diha i-convert nato ang for every 10,000 reactions sa katong nga post equivalent to 1,000 pesos so pila man to karon JB. Pila tong reaction? 88,000. 10,000 is to 1,000. Ang 88,000 pila man na? 8,000. 8,800. JB kani, muna ni ang tip nga ginahulat nila. JB bitaw JB, kinalipay lang gid kay ko sa imong serbisyo. Actually, you deserve more than this. Pero si JB Manggod, nagarenta lang sila JB og balay. So, kabalo ko, daghan panig mga dramas kinabuhi si JB. Wala lang, dili lang niya ganahan nga i-share. Kay gusto niya nga positibo rata. Pero kaning ako naulaw ko nga ginabuhat ni, kay gamay ragid ni. Gamay ragid kay ni. Pero, JB, naapay mo abutay. No, mutuog ko nga mas dako pa ang grasya nga para ni regalo na ko na sa mga anak. No? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, then pakapina na to JB. Dili pa gid na enough sa tinuod na lang gamay ra kayo na si imuhang ginabuhat nga kalipay ug I'm sure JB nga daghan pa gid moabot nga dinagko para sa imo. Just continue being who you are kay grabe as in ang imuhang soul. Grabe gyud JB. Salamat kayo. Salamat kayo sir.